Hey, good evening, good afternoon, good morning. Sa diin man kamo nga dapit sa kalibutan, mga dear viewers, friends, supporters of this program. Ako ang ipanghinaot kanunay nga naa kamo sa maayo nga kahimtangan. But then, whatever issues and problems, concerns that you are facing, the challenges today, hinaot nga you will always remember God is bigger than our problems. So we will continue our discussion tonight. In fact, ikatulo na ni nato nga discuss ani nga meeting, ani nga topic kay tag 30 minutes naman ta. So ubani ko ninyo sa ato ang pagpadayon sa pagtuki sa balaang kasulatan mahitungod sa The Nature of Man Part 3. But before that, magampo ta mga kaigsuonan. Amahan nga balaan, ikaw ang among dalangpan, tinubdan sa kaalam, maluluyon nga Dios, mapinasailoon sa mga kalapasan. Kami nga ikaw, magauban ka namo, panalangin ang among mga viewers nga nagalantaw ni ini mga programa, among mga supporters nga nagasunod. Hinaot ikaw mapakamaay kanila, ang blessings ilang maangkon, panalangin kani nga mao nga programa nga makalabot pa sa daghang mga katawhan aron sila makabati sa imong hamili nga pulong. Makasabot kami amahan sa imong dakong gugma kanamo, sa imong pagtuga kanamo, panalangin ni among mga equipments, hinloy kami sa among ang kadautan, dawata kami Ginoo nga pinasaylo sa mga sala. Kay kini among ginapangayo, pinaagi lamang kay Ginoong Hesus nga. So, atong ipadayon mga kaygalaan ang ato ang pagtuon ang the nature of man, mga kaigsuunan, mga kaygalaan. So, sa ato nang nabalaan last time nga ang tawo gituga sa Dios pinaagi sa iyahang gahom. Okay? Ang iyahang gihimo nag-umol siya og yuta, iyang gihulma pareha sa iyang dagway, unya gitayhupan niya sa unsa gininhawa sa kinabuhi. Karon ang tawo nga iya ang gihimo perfect in everything, unya gitagaan niya og immortality, dili sila mamatay, nagsulob sila sa himaya sa Dios sa apan diha sa diha nga sila nakasala, nakita nila nga unsa sila hubo, mauto nga gitabunan sila sa Dios pinaagi sa panit sa hayop. Usa ka hayop gipatay sa Dios para nga sila mabistihan kay nawala ang ilahang unsa himaya. Ang ilang immortality was conditional, meaning to say magpabilin ang ilang pagka-immortal kung magpadayon sila nga musunod sa Dios apan tungod kay namati sila sa bungog sa yawa o kadto nga nahimo silang hubo sa tubangan sa Dios. Iniingon rin mga kaigsuunan sa 1 John 3:4, whoever commits sin transgresses also the law. For sin is the transgression of the law. Sa dihang nahulog sila sa pagpakasala mga kaigsuunan, ilahang gilapas ang sugo sa Dios. Sugo nga verbal pa, oral pa to. Wala pa ang written nga 10 commandments sa Ginoo. Pero ang ilang gilapas mao nga ang Dios nag-ingon, ayaw ka mo paghikap ni magkaon ni ining bunga sa kahoy sa maayo ug daotan. Ning lapas man sila mga kaigsuunan, mao nga unsa kalapas sila sa sugo sa Dios. But remember, kato nga balaod mga kaigsuunan, verbal pa kadto mga kaigsuunan. Okay? So 1 John 3:4, kinsa man ang nakalapas sa sugo sa Dios, sila nakasala. So, ang ato karon, keep distance from sin and cleave to God and listen to His voice. Ang una natong ginikanan si Adan o si Eva, kay namatay sila sa bunggong sa yawa, na-separate sila, mga kaigsuunan kay galaan, gikan sa Dios. So, instead nga, face to face sila makaigistorya sa Dios ni atong panahona, so wala pa sila nakasala, napalayo na sila mga kaigsuunan. So, ipahinumduman kita karon nga mopalayo kita sa sala ug moduol kita sa Dios ug mamati gayud kita sa Dios kanunay mga kaigsuunan. Kay mao lamang na ang makatabang kanato kadili kita mahimtumpawak sa kadautan. Sa Buhat 17:24-28 sige ingon diha, the God who made the world and everything in it, being Lord of heaven and earth,
does not live in the temples. Okay? Sorry mga kaigsunan, nawala. Do not live in the temples. Okay? Do not live in the temples made by man, nor is he served by human hands as though he needed anything. Since he himself gives to all mankind life and breath and everything. And he made from one man every nation of mankind to live on all the face of the earth, having determined allotted periods and the boundaries of their dwelling place, that these should seek God and perhaps feel their way toward him and find him. Yet he is actually not far from each one of us. For in him we live and move and have our being, as even some of your own poets have said, for we are indeed his offspring. So, ang Diyos mga kaigsunan nga nagbuhat sa kalibutan o sa tanan nga nian ini, siya ang Diyos sa langit o sa yuta. Wala siya nagpuyo sa templo o sa gambalan nga hinimo sa kamot sa tawo. Nor siya pag-aalagaran pinaagi sa atong mga kamot. Nga murabag gakinahanglan siya og mga anything sa iyang pagka-Dios, wala mga kaigsuunan. Kay ngano sa diha nga gihatag niya iyang kaugalingon sa mga katawhan nga nagkinabuhi og nagininhawa og ang tanan nga butang. Gihimo niya ang usa ka tawo nga mahimo siyang unsa, nalukop niya ang tibuok kalibutan og nagpuyo siya niini og gitagaan siya og taganas pagpuyo sa kalibutan og dunay mga boundaries, dunay mga utlanan ang iyang mga Pinoy-anan nga mao gana nangita sila sa Dios og nakabatsyag sila nga muadto sila didto kaniya og nakaplagan siya nga actually mga kaigsuunan ang Dios dili halayo kanato kundi anaa siya duol kanato kanunay kay ngano ginaingon nga siya nagkinabuhi, kita nagkinabuhi diha kaniya o nagalihok kita sa ato ang pagkatao kauban niya nga sama sa uban nga mga magbabalak na ingon kay kita mao magayod ang iyang mga inanak. Meaning mga kaigsunan, ang Dios nga manunuga sa kalibutan, wala siya magkinahanglan og anything mga kaigsunan. Gihatag niya ang tanan alang nato. Nga mao sa paagi kita gitawag niya nga mga inanak mga kaigsuunan. Nga bisan pa kita nakasala, iya kita gihapong gihangop mga kaigsuunan nga mga inanak gipasaylo sa atong mga kasaypanan. Diya sa James 4:17 sa giingon, therefore to him that knows to do good and does it not, to him it is sin. Nga nakabalo kita unsay maayo unya wa nato gibuhat mga kaigsuunan. Nakasala di ay ta mga kaigsuunan. Kay handom sa Dios nga kita magasunod mag-obedient kita, masinulundon kita sa iyahang mga pulong, mo na iyang handom mga kaigsuunan. Unya, iyang handom nga mo ila kita kanunay sa maayo. Unya, ula na ito gibuhat sala di ay kita. Kana. Example, kanang pagpanigarilyo. Ang pagpanigarilyo, makadaot sa atong lawas. Kay ang atong lawas, iya man kini sa Dios, gipahulam ra nato, bali, kani siya templo sa Holy Spirit. Unya ini panigarilyo nato ang atong ginahaklo nga different kinds of chemicals nga makadaot sa atong lawas ug ato kanang himuon nakasala kita mga kaigsuunan and the Holy Spirit is not happy about it. Kay ngano dili mo puyo ang Holy Spirit sa Dios sa templo nga hugaw. Okay? So bilang kung nanigarilyo kita, giguba na to atong lawas, nakasala di ay ta mga kaigsuunan. Nakasala kita sa Dios mga kaigsuunan. We know that cigarette smoking is wrong, but then we do it, it's sin mga kaigsuunan. So pagyod, ang pag-inom og mga ilimnon makahulubog. Kabalo kita sa atong lecture kanus ato, nga ang ilimnon mga makahubog, magadaot sa atong lawas, makahatag og nagkalain-lain nga sakit, makaguba sa mga functions, physiology sa atong lawas, sa ato ang anatomy. Pero atong gihimo, still kana siya mga kaigsuunan, sala sa atubangan sa Dios. Mauna, nga si bisan kinsa nga nagahimo, nakabalo sa insakto or sa maayo, apan wala niya kinighimo, kani sala. So nakabalota nga ang pagpanigarilyo, sayo,
nya atong gihimo nakasala ta mga kaigsuonan. Kabalo kita nga ang ilimnon makahubog makadaot unya ato kining gihimo kita usab nakasala diya sa atubangan sa Dios mga kahigalaan. Musa kinahanglan aware kita niini nga ang mga butang atong nabal-an nga makadaot nato dili nato himuon. Romans 14:23 unsay giingon, and he that doubteth is damned if he eat, because he eateth not of faith. For whatsoever is not of faith, it's sin. No? Siya kuno nga nagaduha-duha, siya pagakundinahon. Kung siya magakaon. Tungod kay nagakaon siya, dili pinaagi sa pagtuo. Kay bisan unsa nga dili iya sa pagtuo, kani sala. Kani mga kaigsuonan, mga pagkaon nga gitugot sa Dios. Unya, ikaw nagduha-duha ka nga kana dieng makaon nga ginadili sa Dios nya imuhang giduhaan nga makaon nimo nya imong gihimo wala na sa pagtuo mga kaigsuonan. So unsa toy mahugaw alang sa Dios, dapat dili nato kaunon, dili nato himuon mga kaigsuonan. So mao na siya. Okay? So what else? So a person who has no faith in God commits sin. Napoy mga tawo nga dili mo tuo sa Dios. So sala gyapon na mga kaigsuonan. Matod pa to sa usa ko kakaila nga foreigner siya, I do not believe in God. Sa una tumulo ko, pero karon di na ko motuo sa Ginoo na di na siya motuo. So si bisan kinsa ningon dira nga walay pagtuo sa Dios, nakasala siya mga kaigsuonan. Okay? So di siya motuo nga naay Dios, pero motuo siya nga dunay yawa mga kaigsuonan. Munay kataw-anan, ha? Sa kalibutan. Ningon diri siya usab nga dili magao, the control of sin in the Bible is in the heart. What we know as the mind, from the heart spring the issues of life. So diri sa Biblia, Proverbs 4:23, kani atong heart mao ni siya ang unsa, mao ni siya ang bali gigamit ra na siya nga figure of speech. Atong heart mao na siya atong mind. But actually ato ang mind nga naadra ang brain, naadra ato ang seat of emotion, na ato ang reasoning, naadira ang power of choice mga kaigsuonan. Pero gipanig-angin nga ang atong kasing-kasing unsa siya, mao ni siya ang atong nabalan nga mao ni siya ang mind bilang sa tao. Kay gikan ko sa kasing-kasing matud pa diri ni Haring Solomon, gikan sa atong kasing-kasing nagagawa ang mga unsa tinubdan sa kinabuhi. Okay? So meaning to say, figure of speech na siya, pero actually ato ang mind mo'y naghahimo sa decision. But in the Bible, the heart is considered as our mind. Kay naadira nagagikan ang lain-lain nga mga issues, mga concerns, no? Mga hisgutanan may tungod sa kinabuhi mga kaigsuonan. Okay, hinumduman nato nga figure of speech lamang kana siya gigamit sa tawo ug diya sa Biblia nga ang heart mao na siya ang mind. Okay? So from the biblical account, Adam's descendants share the sinfulness of his nature. Mabasa nato na sa Psalms 143 verse 2, 14 verse 3 and 1 Kings 8:46. So meaning to say, tungod sa pagkahulog ni Adan sa sala, ang iyang mga kaliwatan kita nahimo kitang manununod usab sa makasasala niyang kinaiya. So mauna nga walay tawo nga perfect sa kalibutan. Okay? Although sa Biblia doon nag-iisip nga taong upright si Job mga kaigsuonan. Siya mo'y nakita sa Dios nga matarong nga gisulayan siya sa yawa pinaagi sa pagtugot usab sa Dios. Pero ang tanang tawo nga nakasala nga nagkinabuhi sa kalibutan, nakasala sila mga kaigsuonan. Kita nakasala ta. Kaya nga no, nakigbahin kita sa makasasalang kinaiya ni Adan og ni Iba. Ngon diri, and enter not into judgment with thy servant, for in thy sight shall no man living be justified. So dili kuno kita musulod sa paghukom sa ato ang mga ulipon diya sa imuhang pananawan, kay walay tawo nga nagkinabuhi nga matarong mga kaigsuonan. So kinsa magudta mo judge sa usa katao, sa ato isig katao, pero tungod sa atong pagkatayohanon, dali ra kaayo ta mo hukom. Biktima po ko ani mga kaigsuonan, I am not exempted to this. I am also struggling. Kapaningkamot sa nga malampuasan kining maong kinaiya nga, dali ra kaayo ta mo hukom. Dali ra kaayo ta mo
mohimo og desisyon batok sa ato isig katawo mga kaigsuonan. Labi na mabatsaga nato nga mura ta gilapak-lapakan mauna mga kaigsuonan. Pero unsay advice dira sa Psalms 143 to dili kita maghukom. They are all gone aside. They are all together become filthy. There is none that doeth good. No, not one. Psalms 14 verse 3 mga kaigsuonan. So, ningon dira walay usa nga unsa naghimo og matarong kay ngano kita tanan nagunsa kita mga kaigsuonan nahimo kitang pugaw diha sa atubangan sa Dios. So the nature of man diyang pagkahulog sa sala ni Adan ug si Eva nahimo tang makasasala. Kay natakdan ta. Naghimo tag mga desisyon nga unsa nga makasala kita sa atubangan sa Dios mga kaigsuonan. Okay? Sa 1 Kings 8:46, if they sin against thee, for there is no man that sinneth, and thou be angry with them and deliver them to the enemy, so that they carry them away captives unto the Lord of the enemy, far or near. Okay? So, ingon diri, kung ikamo makasala, batok kanako against thee, o batok kanimo mo na gisulti, no? Kay wala magyutaw nga walay sala, unya masuko ka, batok kanila, ug sila, luwason gikan sa ilang mga kaaway, aron ilang dalon ikaw, bilang binihag ngadto sa laing dapit sa yuta sa inyong kaaway, maduol man or malayo. So meaning to say, sa pagpakasala sa mga katawhan sa Dios sa unang mga kaigsuonan, nabihag sila. Iwarningan na sila sa Dios nga daan. Akon sila makasala, unya masuko ang Dios iya mga katawhan, sila mahimong unsa, mahimo silang binihag sa ilahang mga kaaway, mga kaigsuonan. So kuyaw kaayo nga magpadayon tas pagpakasala kay itugyan ta sa Dios diya sa kadautan. Kay ngano ingon ni Haring Solomon, ni Haring David sa Psalms 41:5 unsa iyang giingon mga kaigsuonan, ako giumol diha sa unsa, diha sa sala mga kaigsuonan. Ingon dira no, ako giumol from my mother's womb. Na diha pas tugoangkan sa kuinahan, ako gihimong unsa, nakasala na, no? Behold, I was shapen in iniquity and in sin. Then my mother conceived me. Psalm 51:5. Mo nag-ingon ni Haring David nga ani akaron ako na umol diha sa sala og diha sa sala ang ako ang inahan naga mabdos nagasampon kanako. So, diha mga kaigsuonan atong mailhan nga the universal sinfulness of humanity is evidence that by nature we tend to do evil and not good. Mao gini mga kaigsuonan. Tungod kay ang sala milokop sa tibuok kalibutan, ang tao na apektuhan, mo na ebidensya nga sa atong kinaiyang tawhanon, muhimo gyud tag dautan og dili maayo atong pilion mga kaigsuonan. That's why we are struggling nga ma-overcome, madaog nato kining unsa man ang kwan sa sala mga kaigsuonan. Mauna ato ang dapat hunaon. So among whom also we all had our conversation in times past in the lust of our flesh, fulfilling the desires of the flesh and of the mind, and were by nature the children of wrath, even as others. Ephesians 2:3. Nga, diya kuno sa atong taliwala, kita nakaagi og mga istorya sa nagliligad, diya sa atong mga pangibog, diya sa atong mga unsa, mga pagtuman, pagpasunod sa atong mga handom, sa atong unod, o sa atong huna-huna. O kita nahimong unsa, by nature, the children of wrath, kita nahimong mga anak nga kasilagan, bisan pa sa uban. So meaning to say mga kaigsuonan, ang sala nga ato ang ginahimo. Okay? Mao kini ang mga sala sa atong kaugalingong pangibog, sa atong mga kaugalingong mga handom, nga nahimo kitang mga anak nga kaaway sa Dios. Kay ang sala man gyud mga kaigsuonan, gidumtan man guni sa Dios. So ang mga katawhan nga magahimo og kalapasan sa iyang kabubuton, gikasilagan gyud sa Dios mga kaigsuonan. Pero ang makasasala mahal sa Dios, ang iyang gikasilagan ang sala lang nga mitapot kanato. Kay ngano, despite of the fall, there remains a sense of human dignity. Although tarnished,
the human likeness was not completely blotted out. Though fallen, corrupt, and sinful, man is still God's children, mga kaigsoon. Okay? So, bisan tuon nga nahulog ta sa sala, giingon dira mga kaigsuonan. Apan kita doon na gyapon tay unsa dignidad, doon na gyapon tay bili di tubangan sa Ginoo mga kaigsuonan. Okay? Kay nga naman, bisan tuon nahugawan kita, nagpabilin nga kita giila nga anak sa Dios. Sa Genesis 3:15 ingon diha, the covenant given at the fall gave the first man and woman hope by introducing the covenant of grace. Kaya naingon mo dito sa Genesis 3:15, and I will put enmity between thee and the woman, and between thy seed and her seed, and it shall bruise thy head, and thou shalt bruise his heel. Mauni ang unsa gitsulti sa Dios, the moment nga nakasala ang tao, nga tuwa dito si Adan o si Eva, tuwa po dito si ang bitin nga gigahamit nga medium sa yawa nga diin nasultian ang si Eva sa yawa pinaagi sa bitin. Ngayon siya, akong ibutang di sa inyong taliwala ang panag-away, enmity. Okay? Diya sa liwala kanimo og sa babae. Meaning to say, kanimo diri ang bitin nga girepresentahan sa yawa og ang babae ani mga kaigsunan dili ingon nga babae nga si Adan o si Eva dili. Okay? Although ang gisulti ato si Eva, pero kani nagrepresent sa iglesia ni nga iya sa Dios mga kaigsunan. Nga dunay panaggubat, panagbingkil, panag-away sa kaliwat sa babayi og ang bitin nga mao ang yawa. Yan ingon diri nga ang bitin tapakan ang iyang ulo. So wala pa tumban. Pero ang bitin usab mooy mo paak sa tikod sa maong babae. Meaning to say, the Church of God, the Church of Jesus Christ on this earth, nga girepresentahan sa putli nga babae mga kaigsuunan, gukuron sa yawa. Mauna nga dunay panag-away, conflict of the ages between the children of man, between the children of God and of Satan, mga kaigsuunan. So, daan na nang gisulti nga gukuron sa yawa ang mga inanak sa Dios. Pero mga kaigsuunan, ang mga anak sa Dios mabuntog lamang niya ang bungog sa yawa pinaagi sa grasya ug tabang sa Dios mga kaigsuunan. Okay? So, ang pakigsaad sa grasya wala kini siya mi tubo lang pagkahuman sa sala, wala mga kaigsuunan. The scriptures bring out that even before creation, the members of the Godhead had covenanted among themselves to rescue the race if it should fall into sin. Tanawa mga kaigsuunan, sa wala pa nahulog ang tao sa sala, diha nadaan ang solusyon nga gihimo sa Dios alang sa pagluwas sa tao. Wala gihatag ang solusyon mga kaigsuunan nga nahulog na ang tao sa sala. Wala. Even before nga nahulog sa sala ang tao, doon na solusyon mga kaigsuunan. Nagsabot na ang Dios, Amahan, Anak ug Espiritu. Unsay ilang himuon the moment ang tao mahulog sa sala. Kaya nakita ko nila kay God is omniscient, God is omnipotent, God is omnipresent, God is what? Eternal. So, mga kaigsuunan, nakita sa Dios nga mahulog yun ang tao sa sala, nga naayawa, nga gikan to sa langit, nga iyang gipalagpot din sa yuta, nga mo'y mutintal sa tao, mauna nga, they themselves had already put in place unsaon pagluwa sa tao mga kaigsuunan. Sa Ephesians 1:4-6 na ingon dira, He chose us in Him before the foundation of the world, that we would be holy and blameless before Him. In love, He predestined us to adoption as sons through Jesus Christ to Himself, according to the kind intention of His will, to the praise of the glory of His grace. So, mga kaigsuunan na ingon diri, sa wala pa matukod ang kalibutan, gipili na niya ang tao nga kita mahimong balaan o matarong diya sa iyang atubangan. Tungod kay gihigugmatan niya, iyang gipredestin. Pero ang predestination diri mga kaigsuunan, dili ingon nga kanistal pulano, palangit ni kani si Pedra,
impyerno ni. No. Ang predestination nga gihisgutan diri mga kaigsunan, dunay involvement sa choice sa tawo. Dunay pagpili ang gihimo sa tawo nga nakit-an nga daan sa Dios nga mopili kining tawhana sa pagsunod niya. Sa Ephesians chapter 1, 4 to 6. Bisan pa gani sa Romans 9, 12 and 13, gisulat na nga daan nga may tungod kay Jacob ug Esau. Si Jacob gipalangga sa Dios, si Esau gidumtan sa Dios. Tungod kay sa taguangkan pa sila sa inahan nila nga si Rebecca, nakita na sa Dios nga si Jacob mupili giyod sa pagsunod sa Dios. Bisan tuod nahulog sa sala si Jacob, mga kaigsunan, apan naghinulsol siya. Gipili niya nga maghinulsol o pinaagi sa grasya sa Ginoo, gipasaylo siya, mga kaigsunan, ug nahimo siyang mananaog. So mauna nga kita duna na nga daay marka sa atong pagkainanak tungod kay iyang tinutuyo nga magasunod kita sa iyahang kabubuton, mga kaigsuunan. Sa 2 Timothy 1:9 ingon diya, He has saved us and called us to a holy life. Gitawag ang matag tawo, mga kaigsuunan, nga luwason kita og mahimo kitang magkinabuhi nga balaan si atubangan. Not because of anything we have done, but because of His own purpose and grace. This grace was given us in Christ Jesus before the beginning of time. Tungod kay nakita sa Dios nga mga tawo nga mopili sa pag-alagad niya, so gitawag, giluwas. Dili ingon nga naatay gihimo namang ubang mga tawo nga magpinitin siya, okay? Para maluwas sila, mapasaylo sila mga sala, mubayad sila dagko kayong mga amot sa simbahan para mapasaylo lang sala o magpamisa sila. No, dili, mga kaigsuunan. Kundi pinaagi sa grasya ni Ginoong Hesus, gihatag niya sa tawo. Kay ngano nakita niya ahead of time ang kaning mga tawhana mopili sa pagsunod sa Dios, pagsunod sa iyahang mga kamanduan or kasuguan. Dili ingon nga naatay gihimo, kundi pinaagi sa grasya kita giluwas o gipili po nato siya. So meaning to say, we respond to His grace, mga kaigsuon. Muna gi-offer niya ang kaluwasan na makaambit kita sa holy life. Okay? So, pila na ka-text? 1 Peter 1:20, who verily was foreordained before the foundation of the world, but was manifest in these last times for you. So, kita di ay mga kaigsuunan, nakita sa Dios nga mopili ta niya, gipili ta niya nga luwason o hatagan o kinabuhi nga balaan diya sa atubangan. Bisan pa wala pa matukod ang kalibutan, kabalo na ang Ginoo kisay mosunod niya. Mao na nga gihatagan ta, no? Niining kahigayunan, mga kaigsunan. So every individual on earth can experience the covenant promises of salvation by meeting the condition in Galatians 3:29. Unsa diya ang sa 3:29? And if you be Christ, then are you Abraham's seed and heirs according to the promise. So kung kita di ay kuno naa kay Kristo, kita mga kaliwat ni Abraham. Kay si Abraham gitawag siya amahan sa pagtuo og manununod sa saan nga iyahang gihatag. Pagkanindot, mga kaigsuunan, pagkanindot, maka-avail lang ta, makahimo tag dakong kahimuan sa saad ni Ginoong Hesus nga holy life, eternal life, na we will be saved if we accept Jesus Christ as our Savior, who is the Lamb slain from the foundation of the world. Mga kaigsuunan, si Ginoong Hesus mauray na matay para sa atong sala. Siya ang nagbitay dito sa Kalbaryo sa krus. Siya ang ato ang manluluwas. Una, siya ang manunuga. Ikaduha, siya ang manluluwas. So iya ta pinaagi sa creation and redemption. Unya, maka-avail kita sa kinabuhing daya kung dawaton nato si Ginoong Hesus nga maoy atong personal manunos. Walay lain nga manluluwas, mga kaigsuunan, kundi si Ginoong Hesus ra. Kay siya ang kordero sa Dios nga namatay didto sa Kalbaryo sa krus. Apan wala siya nagpabilin sa lubnganan, kay nabanhaw siya og mikayab ngadto sa langit. Until now, He is pleading to the Father
for our salvation. Kaya mubalik siya, paon niya ang mga inanak niya ni sana. So mga kaigsuunan, kung saon na to pag-avail sa kaluwasan, dawata lamang si Ginoong Hesus nga imong personal nga manluluwas og magkinabuhi uyon sa iyahang kabubuton. Hinaot nga mopili kita niya mga kaigsuunan. Nga unta, sa wala pa ta na tao, gikas taguangkan sa itong inahan, nakita na sa Dios nga kita mo sunod kaniya aron makaambit sa iyang saad kinabuhing walay katapusan. Sama nga si Abraham namatay nga dunay pagtuo sa Dios mga kaigsuunan. Tungod sa iyang dakong pagtuo, kita usab nga mutuo sa Dios, kita makaangkon usab sa saad unya inigpalit niya. Mao kana ang ako ang ihandom alang sa matag usa kana. Pag-ampo ta mga kaigsuunan. Salamat o Dios nga labing balaan sa imong mga pulong. Tabangi kami sa pagdawat kay Ginoong Hesus nga among personal nga manluluwas. Kawalay laing namatay alang sa among sala kundi si Ginoong Hesus lang. Salamat o Dios sa pagsabot namo nga si Ginoong Hesus mao lamang ang dalan paingon diha sa kinabuhing dayon. Siya ang among manunuga ug manluluwas ug umaabot namo nga hari sa mga hari. Salamat nga tabangan mo ang mga usa ka namo, imong bendisyon among maangkon sa iduha kami sa among mga sala in Jesus name. Amen. Hinaot mga kaigsuunan nga magapadayon kamo sa pagsuporta ni atong programa, i-share ninyo kining maong mensahe nato aron makalabot usab sa uban. Daghang salamat. God bless. See you again tomorrow night.